Samtang mga ginikanan paminaw, muabot na sa 450 pesos ang gisaka karon sa presyo sa bugas sa Bangkerohan Public Market as of March 18, Miyerkules. Sa interview sa Aramen Davao kang Eliza Duran, tindera sa usa ka bugasan sa rehiskutang merkado, anaa sa 1,500 na ang usa ka sako gikan sa 1,050 pesos. Samtang ang kilo anaa na sab sa 60 gikan sa 45. Sugod matod pa sa miaging simana. As of 5 a.m. karong adlaw mao kini ang kasamtangang presyo sa pipila ka mga bugas nga ginabaligya sa Bangkerohan Public Market. Ang malagkit na ana sa 60 pesos matag kilo. V160 King 62 pesos per kilo. Red rice 65 pesos per kilo. Kohako yellow naa sa 60 pesos per kilo ug ang banay-banay ana sa 58 pesos matag kilo.